masabog ka ni mo pagilay. Sorry Kap. Dala ko sa emosyon. Asa laban? Pagtingin na nga ba? Kaya masapan ka pagilay. Sorry boss, nanggigil kay ko. Kapat yun ako yung tao ba? Wow! Keep silent. Exactly mga 3 PM. Kinahanglan maambos na nato sila. Boy! Boy! Asa na kato sila ron no? Feel ako na murag nagsugat kita ba? Aminaw na ko. Murag doon na sila. Nanimahaw na mong tae. Tabang! Dapat sa mga diya. Obvious ba? Tabangi ko diri. Paon na dira. Tangapon ni mo yung murag kagdili sundalo. Ay, ba? Sundalo ba? Kalaki good ta. Sige boss, tarong na ko. Sama sa pagtarong na ko niya. Oh, ano dito sila? Move! Bus! Makitaan ka ato? Bakit anoy? May magbutata kay dito ka kita. Tama di boss no? Bright today kay ka ba? Gani no? Kung ay kabala ka, ako'y bahala ng misyon. Tara, let's go! Boss, abi na ko ikaw bahala. Dagma malagi ka. Ay, paginana bro. Masipyat naging tao bro. Bangon Kap. Balin sa lungon. Wala pa ginasugod ng gira. Patay na dayon. Mura na ginag. Wala pa ginag-check. Sino na dayon? Bangon na boss. Napatay misyon. Gani, sige. Tara. Tara. Boy. Ripulit ang lugar boy. Okay. Aw. Sabi na Kap. Gali na ka ba? Technical foul naman yung mga Kap. Saba niya! Kumanta na dulag basketball. Nagiram ta diri ah. Ay, tama din no? Tara Kap. Sige ba? Sige lang kadagma ba? Ayan, bita ko ni mo ga. Boss! Kita ng target. Asa man? Asa man gud na? Wa kita na boss. Buta man tingali ka. Tagan mo kay lamok di ko kita. Sa amo kini mga lamok bob. Pang! Putong! Dapa! Agay! Ano sila? Boss! Tura sila! Wah! Boss! Nasakban ta! Palos ta! Pina na sila! Tara! Boy! Makaya sila! Hindi na po makaya gantos! Watch me nini! Kalibang muna kay ko! Sige boss! Libang well! Naarag ito sila dari boss! Sige! Pag-amping ha! Boss! Nakatamak og lineman! Ha? Pag-sure ba? Ha? Bahala na ka na oy! Tabang! Kusa! Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang mahal ko? Sino ba yung kaibigan ko? Uy, tiyak! Nakaday ka diri ah! Wala po ka katumarong tambal ba? Ay, natukaran. Sayangan mo eh! Umaga ka tumagtambal! Hello! Tama dahil no!